Balik sa GMA Regional TV Live mga kapuso, karong tuiga gisaulog ang 120th year sa Philippine Civil Service. Mao nga karong buntaga mga kapuso, makauban nato ang kadagkuan sa Civil Service Commission. Mga isa tag katin-awan gikan sila opisina sa mga kalihukan nga giandam nila ingon man mga lagda taliwa niining new normal sa gitawag nato nga public service. Karong buntaga mga kapuso, makauban nato Director 3 ug ang Assistant Regional Director sa CSC7, Attorney Ariel Bacatan. Good morning, Attorney. May buntag Nico, no? May buntag sa ato mga televiewers. Thank you so much for joining us this morning, sir. Unsay mga kalihukan nga giandam nato, Attorney, ni atong 120th anniversary sa civil service? Atong gi-celebrate ang 120 anniversary sa Philippine Civil Service. Unya ang Civil Service Commission kay siya man ang central HR sa government. So kita mao ay nag-spearhead sa mga activities sa nagkadaiyang ahensya. Ang atong team karon is Philippine Civil Service Public Sector in the age of digital transformation. So timing kayo nga kuan wa gyud atuyo ano na naabot ta karon panahon nga kasagaran sa itong mga trabaho digital na no or online no, work from home. Ya gibahin nato ang matag semana sa Setyembre og lain-lain nga tema no. Sa makalihukan kuno, Attorney, kini inyong online career fair sa mga gustong mo trabaho sa gobyerno? Ang atong kanang online job fair no atong gitawag governmental o government online career fair no. Ato nang imuon karong September 14 to 18 no. Kunya online gihapon ni tuyo mo nato ni kay sa una man gud moingon sila nga kani mga vacancy sa gobyerno kuan ko no kanang takabawog na abay vacancy kay tago or whatever, pero actually dunay balaod na kanang Republic Act 7041. Ang Republic Act 7041 nagmando gyud na nga i-publish ang mga vacant positions. Daghan pa rong September 14 na to 18 no next na activity next week. Ang nakalain ani because pwede niyo nang ma-access online unya gisiguro nato nga at least daghan ang maka-access kay dili man lang ang civil service hasta man ang job street mo ay pwede nilang atuan no, sa mga atong applicants. Ang pamaagi sa application ani, Attorney, online ra pod ang pag-submit sa mga requirements? Yes, online na no. So ang katong job applicant dapat lang aduna siya account sa jobstreet.com no. Kung wa siya account, mo create siya account and then sa iyang browser na dito ibutan po nato nga link para sa atong government online career fair unya ma-download po niya dito sa atong website ang mga forms. Daghan pa bag-openings ron sa gobyerno, Attorney, labi na ron panahon sa pandemya? Actually daghan no, daghan ang mga openings karon o vacant position sa gobyerno. I cannot just tell you the exact number but nasa atong website ug pila ka buok na ang kanang mga vacant positions. Civil Service Examination, Attorney, usara ba ni sa requirements pod sa pagsud sa government offices or sa government service? Unsay update, Attorney, na suspenso man ni tungod sa pandemya? Oo, no, subo nga palandumo no kay na-cancel ang atong mga civil service examination karon no nga pen and paper test. Tungod na kay di man nato pwede nga marisgo ang kahimsog sa atong mga examinees. Actually, andam na gyud ta pag March no kay katong pag March mo toy unang hugna sa exam and then the sunod ang August but a few days before sa exam nakadawat tag mando nga cancel ang exam. So most likely next year na gyud ang atong mga pen and paper test no. Attorney, new normal unsay briefly unsay mga monitoring nga gihimo nato ani mga lain-lain nga mga work from home arrangements sa atong mga trabahantes gobyerno, Attorney, unsa may pamaagi sa atong pagtan-aw pod sila labi na silang output, Attorney? So magpadayon ni siyang atong alternative work arrangement while do na pay public health emergency no tungod sa COVID-19. So ang mga ahensya pagkakaroon gitugutan gihapon sila nga mosagop og mga work arrangement like for the work week, work from home, pwede skeleton staff or skeleton crew no. So depende sa ilaha kay ang civil service mohatag ra ta og general guidelines but ang mohatag sa detalye, ang mopanday sa detalye ang matag ahensya na kayo ang takabaw sa ilang specific needs no. Karon because of the new normal physical distancing, ang mga clients sa Civil Service Commission ato sa yung gi-require nga mag-book sila og online appointment kay ato man gi-control ang gidaghanon sa mga kliyente nga pwede mo sulod sa opisina kay di man dako atong building no. So mo-base lang service, pwede ra walk in and then they can just go to the office. But we also launched, by the way, last September 3, a one-stop
website, no? So instead of them coming to the office, pwede ra sila ato sa among website, and then adto na lang sila dito mo transact, and then unya ra sila mo ari kung ready ng ilang transaction nya, igo ra sila mo pick up, no? Kay di man nato pwede ni ipadaog mail ni ko, no? Kay security paper man yung atong mga gihandle diri. To cap this off, attorney, message nimo sa mga tao nagtanaw na turon, labi na yung mga kalihukan o sa mga gusto sab musod sa gobyerno, attorney. Sa katong gusto nga mosud og trabaho sa gobyerno, karon ang higayon nga you take the opportunity and apply for a position in government. Ningon man sa una nga katormang dunay mga nailhan or dunay koneksyon sa gobyerno ang makasud sa gobyerno, no? So I tell you, sa una ra to, no? Pagkakaroon ato gyud ipaningkamutan sa Civil Service Commission nga as much as possible merit based gyud ang atong pagsud sa mga gusto mo apply sa position sa gobyerno. Magpasalamat pigdako sa mga impormasyon ni paambit mo namo karong buntaga, Assistant Regional Director sa Civil Service Commission 7, Attorney Ariel Bacatan. Thank you, attorney. Salamat kay